Este aga mga kapuso, atong mahinabi ang usa ka content creator nga known sa iyang mga famous nga suroy online. Atong i-welcome si Renante Naparan or also known as Wonder Rider. Good morning Renante, welcome sa At Home with GMA Regional TV. Good morning, At Home with GMA Regional TV. Yes, Renante, una sa tanan, paunsa man nagsugod imong journey isip content creator? Actually, more siya hobby lang ako every after duty pa mawala sa stress. So nag-start siya during pandemic jud siya, kaway lingaw. So nag-repost lang ko sa mga laag before pandemic. So, nagbuhat og page. Then moto no. And then during magka-time ko nya nagkataon lang pod na ako mga circle of friends kay mga riders o gili ko mga adventure. Sa moto yung mga bukid, mga waterfalls, mga beach. Mga enjoy namin moto yung mga mga nature lover. Grabe jud kag naagian Renante no, and unsa man ang tinguha nimo sa imong mga content? Simple lang to, promote local tourism. Ug saka makatabang lang po sa mga outgoers, mga travelers asa ang right direction sa kanang bagong spots na discovery. Kaya uban man masaag. So nakoy mga golden rules sa akong page na always ask the locals. Aba Renante, hilig sab nimo sir ang motorcycle riding. Paunsa man kini nakatabang sa imo hilabi na sa mga content nimo online? Actually first nagkuha lang akong motor para mahimong akong mode of transportation sa work. Then later on, moto na adding na akong laglaag kay tipid sa gas. Then dagtaas na daghan na kang maduan, layo na maduan tungod sa true motorcycle. Na di siya hassle. Ang pangit na siya kay maulanan, mabasa sa ulan. Pero in general, nindot ang motor makawalag stress para sa kuha. Dako jug tabang nimo no, og sa pagpadayon sa atong chikahan this morning, unsa ba ang mga challenges sa mga content creator parehas nimo? Kana siguro mag-aim kag kuan, kaya gusto nimo mo viral ang imong post. Marag siguro mas stress ka kay ana siguro. Ug kana pong kuan. Asa ako creator traveler, challenges na ko kanang mubaktas og mga 4 hours sa kana lugar kanang kung nila duol ra daw na falls this. Pero asang layo adi ay muna ko mga challenges sa as a travel content creator na. Siyempre Renante, nahibalaan sab namo nga usa ka nurse by profession. How do you manage your time ba? Actually more sa part-time rin siya. So 80% akong time dun sa hospital. So muna kaya mo dyan akong bread and butter ang pag-work as a nurse. Then, siyempre, ang work sa medical field, medyo toxic, kapoy. So, every rest day, mo dyan na laag. Then, siguli po ko sa akong family sa Davao. Kaya taga Davao mo dyan ko. So, di rin ako nasistagong. Moto, pero most of the time, gina-enjoy dyan ako ang self as mag-travel. Magmotor, mga nindot na spots with friends. Aba Renante, tungod sa imong mga content online, daghan jud nga mga followers nimo ang na-inspire. And unsa ba ang imong mensahe sa atong mga kapuso nga nagalantaw karon? So walan to, wag magpaka-stress sa work. So laag jud mo, kay we only live once. So kailangan jud mo travel kay ingon nila ang kwarta makita ra doon na, pero ang experience for life na. So wala maka-follow sa kuha, follow Wonder Rider na page. Then napo ko yung second page na Wonder Rider TV. So kanang Wonder Rider TV ako nang gibuhat ang second page. Dito to na ako mga video ako gina-upload. So napo ko YouTube Wonder Rider, pero nagsala ko nagka-posting to. So as of now, active ko sa Facebook page. Kontinua lang Renante na dito yung pasyon como un vlogger. Muchísimas gracias. Na dito yung tiempo aquí na At Home with GMA Regional TV.